Ato ng Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Land Transportation Office Region 10 gipasabot nga mamahimo ng makabaton og non-professional driver's license ang usa ka 17 anyos subay sa giamyendahang balaod. Ato'y balik si James Pauloya. Human ang baguhay lang nga aksidente sa kalsada nga gikamatay sa usa ka 67 anyos nga babae ug unom ang samdan sa Upol, Misamis Oriental. Kun nasa usa ka 17 anyos ang driver sa SUV nga nakabangga ug naghupot og non-professional driver's license. Gipasabot sa Land Transportation Office Region 10 nga valid ug legal na ang usa ka 17 anyos nga magbaton og lisensya. Subay sa Republic Act 10930 giamyendahan niini ang Land Transportation Code of the Philippines kung asa gipaubsan ang edad sa mga makabaton og non-professional driver's license. Magsugot as SP, ang SP nga makakuha 16 years old pataas. Ang non-prof nga lisensya gid mismo 17 years old pataas. Ang professional 18 years old pataas. So maunang lagda sa atong implementing rules and regulations sa kaning atong bago lang nga balaod, no? Apan luyo niini, istrikto kuno gihapon ang ilang gabayan sa pagkuha sa maong driver's license. King nahanglan kuno gihapon mo comply sa mga rekisitos sama sa theoretical driving ug practical driving exam. After hearing kung mapamatud-ang nga salaan lugar gyud, ay pwede na niya i-revoke lifetime ang lisensya. Although ang revocation may mo man po na siya i-appeal sa dito sa atong sekretary mismo sa DOTR. Sa karon, wala pa man kunoy na dawat nga reklamo ang LTO-10 batok sa driver license holder nga 17 anyos. Kauban si Makoy Sempron, James Pauliap, Mindanao.